Hello guys, ito ang San Isidro Bohol. Kani sa una tuyoon na gyud ni kaayo. Pero bilib ko ani nila kay gamay nga lungsod, walay tourist spot, kay kilab-kilab falls, ghost town naman. Nindot ilang munisipyo, nindot ilang simbahan. Anya luag pud kayo ang ilang kuan merkado. Unlike Panglao, dako kayo income, daghang turista. Drawing man ang munisipyo, pati ang merkado mura ra magtabuan og Domingo. Diha gid nato makita ba nga kurap kayo ang mga nakalingkod diri sa Panglao, wala ko gipasabot. Nakakuan man kita man kita unsay munisipyo ug merkado diri sa Panglao. Ma-previous administration, pero ang kaning bag-o current administration dako income, pero drawing paghihapon ang munisipyo ug palengke. Mao ni ang palengke sa kuano katigbian, luag kaayo. Siguro kay di pa mahal ilang yuta dito, pa sila magdasok. Pero buot kun tahon na Valencia o nga modern kaayo ang kanang ilang merkado. How's it going, everyone? Anyway, kudos sa LGU sa San Isidro. Nindot inyong munisipyo, nindot inyong merkado, inyong pong simbahan. Bisan tuod og gamay mo kita inyo yung ipakadak-an ang progress sa inyong mga municipal facilities ba. Okay kayo. Kaning San Isidro di ay shortcutanan na ni og moadto ka og kuan tubigon karon kaysa motuyok pa kag luon o diya maribuhok. Kaning San Isidro dali ara ka moabot ni gawas nimo tubigon dayon, either makaas or dire before sa poblasyon. Kana god ilang munisipyo naibog lang gyud ko kayo ba, nasuya ko kayo aning ilang munisipyo. Nindot kayo. Maora po ni sa Katigbian, Sarabolyones, Alegre kayo ilang munisipyo. Kay ang simbahan dili man gud nabasihan sa ekonomiya, kay dili man na direkta sa kita sa lungsod. Kaning munisipyo ug merkado gyud mao nay makapatunay nga naay pag-asenso ang lungsod. Anyway, thank you for watching guys. Please like, share or follow for more. It will help me a lot, and please subscribe to my channel as well. It will help me a lot guys. Hindi pa tayo sikat, nag-uumpisa pa lang. Hope to see you on my next video guys.